Okay, bye-bye. Bye, salamat. Regards, Gian. Kay gimingaw na ba kong Gian? Bye, kay Ampang. Hello guys, madung adlaw ako na pili guys, si Ruby Probinsyana. So karon guys, nakakita na ko og na magsaka daning lubi. So han is jang pakuhaan og dahon og mga bunga kay delikado og kana magsig hangin-hangin kay malagi lubaan ko kanang maghangin-hangin kay simba ko matumba. Delikado og kanang nay kasugad og hangin ba? Jagiwasan ra jud nila kay maigo ang mga tanom. Dilawan, suman. Basig makalitan jud ba, di ka makapugong ba? Dalam. Tala. Go. Hala, just ngana din na guys oh. Wow. Kogi PC doy. Kogi PC, bla inay. Ay paubos. Inay paubos. Sa. Ding. Okay. Buya PC. Buya na ko. Buya PC. Buya na. Ah? Ayos ako no. Mubo ra day PC di ay. Okay. Oh lang eh. Ay lang. Ako rin mo kuhan. Okay, buhay lang. Ako na. Ay, buhay ba? Dili. Ay, yun ka. Ay, sitaga ka. Eh. Mubo ra yung PC. Dito na pon. Ito mo, ikot ka pon. Oh. Iyata na office dia. Ayan na, nanay, birahan na lang na diha. Bilay pon. Itong test. Sagdila man ang kuan, uwi ra na. Paghinay dong ha. So di ba ilalim ang magtrabaho nga na guys oh. So di na ko kuan guys mahadlok nja. Salamat isang amo kay si Zay nagbayad na ng magpasaka. Pus gamit ang junjun oh. Sige, hinay. Oh, di ba? Very good bay. Awele pinite. Oh. Awele. Inay jod ba? Ay sa kunuti. Hinay dong ha. Ako pag inay kaya mawala. Kanang sundang kay basig mahulog ha. Grabe kuyawa man din nga ni. Uy, ako may kuyawan. Wala. Kuya na ko te. Kuya na ko pinite. Dili man inay ra, di man ko bro. Okay, na. Kuya ni mo? Oh. Okay, ulog. Inay ra, di man ko patgot. Okay. Mahuyos. Kanang sundang ba, delikado na may masabod nimo ba? Kuyawa rin yung mga taga Mindanao ni guys, set out sa mga taga Mindanao. Hey brothers. Asa mo dapit sa Mindanao? Hengog City. Hingoog. Hala, na may mga igsoon sa nanay diha, sino Hingoog. Shout out ko sa mga Bertudaso sa Hingoog. Kuha na sila guys, mga Dorins. Nakapunit lagi si Grillo. Guys, Kamay lang, kamay. Okay, kamay lang, kamay. Oh. dili na sulod lang. Ay lang daw, dili na sulod lang. Okay. Good. Okay. Yung kalit raman sa kuan unos. Naraman tang kainit dyan, yung kalit raman ingani. Hala, naglangit na rito manak. Wala delikado, ganang aghangin gikan dito. Nya madabi taon na silang ganang uwan, orang kaitom to, hala.
So salamat kay na kaputod na dari guys sa kuan. Mga lubi. Kahit naman nag-unos guys. Salamat kadyo kay naputod na dari lubi na na dyan sang ipatangtang guys kay rong di kadyo og uwan. Nalagi ning kalit lagi ni sa gingani oh. Nay murag unos nganing kalit. Gani haraman tang kainit guys, diyan magkalit naman sa gingani. Huy dante. Dali silong na kay nanay kuan. Kulbaan ko na siya oh. Dali ba? Huy pagdali kay ni unos lagi. Dali na. Mo koy palayo lang taw ng sugkayng hangin. Silang duha oh. Agsikwa ni silong. Nulupad ng atong-atop di. Maapil ng inayhay. Imo tabunan to? Minsan naman tao ning kalibutan ay. Ulan na lili. Ulan na lili. Kanang grabing kainit. Mukalit raguan. Nawa na po. Mukalit pagbagsak mawa. Mukalit. Nagatuhang sili guys oh. Nakadyo oh. Hinog na. Diyan gatong bumbil na. Sige na sa pamuwak. Diyan. Kani kay ganahan makudani kay gagmay manis nga buwak na. Mawara lagi ni kay mo labay ra ni guys ni Juan. Diyan gatong limonsito hapit ni sa mga harvest ay Juan pa di pa kadyo. Agay na may nanguha darig limonsito. Hala. Ana. Tago dili, tago. Tago. A few moments later. Karang salamat day kadyo ko ni Junjun di kay natabangan mi diri ka manghimo DIY nga kusina ba. Tanglad lang og kanon. Nangatawa sila kay naundas pat man jud mi guys. Sa tanaw lang mo vlog di JJ guys kay naundas pat mi bahalang nga nawong namo dari mura ng mga kuan guys kanang kasamad-samad na ko. Kay madon naman na namin mahugasan ba. DIY. Di naman na ipakita ni Jo guys kay mawaw ta sa tang DIY. Diya basta guys nagpasalamat jud kong Junjun kay natabangan mi og katong libot tadto kay araman jud ka gahi jaw mi kanang yabi tubo ba. Si Junjun daghan ka na sa kuan. Na sila guys ay isda guys. Kaya ang isda guys oh. Daghan isda. Pas braso ni Nicole lagisda. Diya kay manguli naman sila, di na sila Junjun Mamuli na guys kay aga mong suga ra ba daily LED, yellow basig. tilaw na nang bawon sa nang isdaan ha. Flo. Ano klase isda na mura mag kanang Lami ko na mura bag isdaan. tamarong na dagko ba. O gani Sa? mo bulong sa Unsa isdaan ni nani ba? Mura mag tamarong na dagko. Malon bitaw na. Lami. Wala na sa isugba. Surbol kini sugba. Diya manguli na kung sinagat ko. Muli na guys kay Di na siya mamaak. Ginuho ko kayo na nibisita mo. Salamat sa inyong pagbisita. salamat dag. Kasuluwa mo kung naging ng tao mo kay tarong kuwan ka ng pagluto ko. among raman minggi among. Amo plano kita bukid man tami ato pa bukid mi ba sa Talungon. Sa tina mabili na nimo. Hala imong itanumay. Yan ako na to sa highway bo. Ipabuwad lang, ibuwad na din. Sa highway to oy. Ibuwad ng liso ba? Ay, maman sa to sinina din. Nakana na magatan lang mga tusati at liliw mo sa ilang itong buhat karon. Busy pag sa guys. Oh. Naabtan mi. Hala, salamat ka Duplo. Taray maginahin mi bay. Di man yapon ko ang tata. Kay among motor ba di ang suga yelo. Di ba man yap? Ngit kay gabi. Ato na mi guys, nabalik ka rin. Call, ari ni call. Baita ko no. Ako di sa urapod. Bye. Ila. Ngayon naong dia. Tambot pa mo kong ate bujag. Muli na sila. Salamat sa magbili sa din. Kaya raman din kong kablis. Kaya na ko isuon nga arang kabutan. Liwat ko guys bitaw. Liwat siya na. Liwat ka kong ate. Arang kagubot pag among
kuan dari guys naabtan mi. Gilaman kay mama siya mo hang natural nga kinabuhi. Mamaya tang natural nga langit. Ang dilig lang. Na kuan ka nang naundas pat jud mi nila pag-abot ba. Kay wa jud mi kay bawo nga mungari sila. Harapan kay. Kuri-kuri na po. Hindi man magpahuway to. Hindi jud katanghan ni jud ko. Na wa jud ko di jud ko mapahuway jud. Bisan na lang matug naman to kung kari jud, di jud. Dading amuan. Laas sa man ibutang ng bit-bit. Gali po nahan. Nagdapod si Malbiris Junjun guys kay magtanom. Tanong Hi. Pagkamping mo. Gunita naman kuno Jin, kaya gaksa naman sa Jin. Awi, gakas lawan. Aw iba at diplo. Dili mo saya mo yapon. Ah, masabi tara na. Ayan na rin. Ay ka na ba? Namitin. Plo ha. Okay, bye-bye. Bye, salamat. Regards Gian. Kay gimingaw na ra ba kong Gian. Lagi guys. Bye, kay ampang. Diya guys, tuwa na sila si Gigi ni uli na wala sila mahuwat og panihapon. Ang ginang-ari naman ni hapon kay naisig ba dari nga isda nga dako kaadto. Daghang salamat din sa naghatag og isda. Makalibre og panihapon midari guys ug mga bata. Di guys kanang ga overtime jud dari usap-sap pero mapanday ni Papa Idi. Kay og nalaki pa siguro ko guys nakahimo na siguro kog pajag. Nakaibaw na himo na ko og bay. Ganahan jud ko maghimo-himo lagi mga kusina bay nga na so sama ni man ta kay bayi lagi baji lagi ta. Diya ako na lang may tigsibak daning kawayan si Papa Eddie may tig dek-dek dadto kay kinahanglan mo na mabutangan og sarado tong ilaw mo tong hamong gihimo nga DIY nga ugasan. Diya kumbati ko guys kay alas 4:30 na. Ga overtime ko dari kay tos Nicole guys ga sugba to siya og isda. Diya guys kinahanglan din na siyang mahuman kay para igo na laman ni panday ni Papa Eddie. Diya harapang gipang sibak-sibak ni daan kay alam butangan ring ubos dari og kuan kanila mong DIY nga kusina. Diya na po isang undangan guys ug alas 6 na kay nihapon ta. Diya guys, diyan na ang isda mo niya mong pagsalusuluhang panihapon karon. Diya daghan man kaso. Salamat ikadto sa naghatag dani. Diya guys, thank you for watching. See you in my next vlog. Love you all. Amping ug ampo tang tanan.